Murag katawanan kay ning ato karon nga ebanghelyo mga igsoon, kay kun unsa kadinaig si Hesus sa miagi nato mga ebanghelyo, kun unsa siya ka sikat tungod sa atong na bati nga mga milagrong iyang gibuhat o mga pagtulunan, karon doon na nagyoy mga tawo mitawag niya nga nabuang siya. Lisura na hunaon kamo dinhi magsige mog lektor, magsige mog alagad simbahan, nya daghang kay mudaig ninyo, nya naaday mga tawo moingon nabuang na ng mga tawhana. Ako dinhi sige ko guwali, nya human ay moingon dito si Padre Siano nabuang. Munang naratol in taon ang mga kabanay ni Hesus, ningadto sila kay iyag kuhaon siya kay basig nabuang na siya. Unsa may hinungdan nga nakasulti man sila ani nga nabuang na siya. Daghan man ning interpretasyon sa mga theological experts or Bible experts nato nga kanikuno gi palakat lang ni sa mga kabanay ni Hesus ingon nabuang na sila kay gusto nila nga si Hesus ila nang papulion. Murabag ka na bang gusto nila ba nga kuhao nila si Hesus, or tinuod gid ni nga niingon ang mga tao nga nabuang siya tungod sa iyang mga pagtulunan nga gitudlo, labi na gyud sa iyang pag-angkon nga siya mao ang Mesiyas. Nya sa iyang kapobre, sa iyang pagkaway grado, sa iyang pagkawa gyoy ikapasigarbo sa iyang kaugalingon, nya moangkon siya nga ako mao ang Ginoo. Mo ingon gid mga tao nabuang na ni siya. Di ba? Kamuron og moingon ko ako maoy Ginoo, unsa inyo itawag nako? Sunod mo nako kay ako maong Ginoo, unsa inyo itawag nako ron? Sige, tubag. Ingon dayon mo nabuang ka diya pa din. Ana. Pero si Hesus nagpuyo siya sa kamatuoran. Wa siya gisulting bakak. So pagsulti niya nga ako mao ang Ginoo, aris ang tinuod gid to nga Ginoo. Siya gid ang Ginoo. Nya unsa may naong sa Ginoo nga naa niya? Ang naong sa Ginoo nga naa niya murag buang, way ilis-ilis sa sinina kay usara iyang gisulob, way pagkaon, wa gani siya balay, wa siya kanini ang gitawag og kwarta nga ikapasigarbo. Wa gyud tanan. Di ba kanang buang maglakaw-lakaw? Wa gyud. Usahay gyud kanang buang, purol na lang gyud mahibilin nya kuptan og jotay ang purol nya muyayhas pikas, mga kita gud in taon ang tuas ilawom. Buang. Di ta ganahan sa buang. Ngano man kay buang gud. Nya si Jesus mura siyang nagbinuang. Di siya matuhuan, labi na gyud kay ang iyang gipagsulti dili haom sa gipangtudlo sa mga Pariseo. Matud pa diri sa atong unang pagbasa, niingon diri ang katong tulda sa kasabutan, duha dito siya kabuok, nay dako nga tulda, nya didto sa sulod sa tulda, tuwa pa gid ditoy gamay nga tulda nga mao na gidtoy gibutangan sa arkas kasabutan katong duha ka papan katong sugos Ginoo. Nya gitawag dato siya ang labing balaan, the Holy of Holies. Ang tibok tulda balaan. Kadtog yung pinaka sentro mo balaan na jud kadto tanan. Pareha dinis ato sa simbahan, tanawa ang sit up sa simbahan. Kamo dihang naglingkod, kabahin na mo sa simbahan. Pero di adire ang sanktuaryo, ni adinhi. Mao bitaw nga diri ang magtungtong diri ang pari ra sa unang panahon butangan nig koral diha kaning padung sa altar naa ni say koral, dili mo makasud diri og dili mo installed minister. Anharas gawas gani karon hangtod karon sa mga religious convents ang ilagya pong misahanan naagya po'y koral. Labi nas mga madre nga mga mungha o nanay koral ang pari ray makasud didto. Kay ang pari kuno balaan man muna maso dito kamong mga di balaan kutob ra mo das gawas. So ingon ana nakaron matud pa sa atong unang pagbasa
misulod si Kristo niining labing balaang lugar dili sa tawhanon nga paagi. Dili sa tawhanon nga paagi. Unsa may iyang gidala? Gadala siya sa iyang halad nga mao ang iyang dugo. Ang iyang dugo mo iyang gida og iyang gihalad didto sa labing balaang lugar. Hain man ning labing balaang lugar? Ang cross, ang gibitayan ni Kristo didto sa cross, ang Golgota. Mao ni siya iya narong labing balaan. Lahi kay no, kaysa una ang labing balaan protektado man to na itulda, karon ang labing balaan mao na ang cross. Na karon unsa may nahitabo sa pagbuhat ni Hesus niini, nahitabo ni dinis kalibutan tungod kay gipuy-an niya ang kinabuhi nga angay puy-an aron ta mabalaan. Unsa man? Kinahanglan tang magpuyo sa kakabos, unya ikaduha magsangyaw sa maayong balita, makig-away sa sala. Magpuyo sa kakabos, unya magsangyaw sa maayong balita. Kung mao gani niya tong puy-an, patay gid ta. Kay nga naman, kabos ka, di sa ato pa way mo respeto nimo. Nagsangyaw pa jud ka pulong sa Ginoo nga manginsulto ngadto sa mga taong gamhanan ug adunahan, patay gyud. Nya kining atong kamatayon, kining atong kasakit labi na gyud muagas atong dugo. Unsa may resulta? Mabalaan ta. Mao ni ang mulimpyo sa tanan nato mga sala kining atong kasakit. Usas paborito kay nakong topic kung mag-counseling ko anang mga tao nga nagdepresyon tungod sa kabugat sa ilang gibati, ako dahil na silang tudloan o pipila ka mga principles. Usas mga principles nga kung itudlo, kanagyong moingon dahil ko, go through the pain without complaint. Gaksa, atubanga, dawata, ang mga kasakit nga wa gyud reklamo. Mabalaan gyud ka ana, wag tang gyud imong depression. Testingin ninyo, kana bang kasakit nimo atubanga nya dawata nga wa gi reklamo, wag tang ginang imong kasakit. Maro kay ning Ginoo, tanawa ha, nagpakamatay siya, nagpapatay siya, gipaagas niya iyang dugo aron makabot niya ang kaluwasan. Nahimo na hinuon siyang Holy of Holies, King of Kings, and Lord of Lords. Nakabot niya ang kadaugan batok sa sala, pinaagi sa pagpakamatay sa mga makasasala. Mo ni katawanan kayos Ginoo, mo nang di takadakop niya, hastang yawa maglisod. Kaya nga naman, ang style good sa yawa mga igsoon, sultihan talang mo, o wapa mo kahibaw, pero basig na hibaw na mo, ang style sa yawa, pasakitan kita para muundang tagsunod sa Ginoo. Mo gani ang style, pasakitan gyud ka. Pabugatan ginang imong kinabuhi, hatagan jud kag daghang problema aron ka mo give up sa imong pagsunod sa Ginoo. Nya unsa may panig-ingna ni Kristo, moabot na ginang daghang problema, mauna ng panahon nga maglipay ka. Nga naman, dinhin ako niining dapita mabalaan. Mo na makapabalaan nato ang mga kasakit. Mo na, niingon diri sa atong tubag sa Salmo, misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay. Singgit sa kalipay, kinisaka naman siya. Usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Singgit sa kalipay. Unsa iyang giagian diri sa kalibutan sa upas siya musaka, grabe nga kasakit. Nya ni saka siya uban sa mga singgit sa kalipay. Ug ato ni silang sumpayon ang iyang kinabuhi ug kining gisulti sa Salmo, ang hinungdan nganong dunay singgit sa kalipay tungod kay duna say agas sa mga luha, agas sa dugo ug pagminatay nga iyang giagian. Didto sa Getsemane, sa dihang nagampo si Hesus, kaliabot ng iyang kamatayon, ang iyang gihilak, ang iyang luha, dugo, ang iyang singot, dugo. Grabe ang kasakit. Pero pagkahuman ato,
misaka siya sa langit uban sa singgit sa kalipay. O sayong na kayo na nato reconcilon aron mawa ang atong kabugat. Kining akong kasakit mubunga ginig kalipay. Nindot kayo no? Kining akong pagantos mubunga gini og kalipay, kahimayaan. Pagkaninduta na, doon na pakahilabaw ana nga prinsipyo nga isulbad nato aning atong pandemic, isulbad nato aning ato rong grabe kay mga problema dinis kalibutan. Murag para nako wa na, this is the best formula. Nga kining akong kasakit mao ni ang mubunga og kalipay, ang akong pagantos mubunga nig kasantos, ang akong kamatayon mubunga nig kinabuhing dayon. Nya, okay na ninyo? Sige. Ato na lang ning padayonong misa.